May gabi isa. Sa Biblia na ingon sa Santiago, ang pagtuo nga dili makita sa buhat patay. Sama ra usab na kana sa usa sa una nga wala gikan. Subay sa intensyon na nagbuhat. Tawag lamang kini ug lain pang mga buta nga wala gigamit o dili mao ang pagkagamit. Karon ang pangutana naman kayo diay kita. Kita ang mga kinunyagan na tao na mag-usap kaya sa pagkinabuhi, isip mga hingkugmang anak sa Diyos. Isip mga Kristiyano na natao na mag-usap kaya ka Kristo atong responsibilidad ang pag-iyo sa kinabuhi Kristo aton. Matod pa sa kanta, kita mainan nga mga Kristiyano tungod sa atong Ama. Diba kung tinuod kita nga nahigugma, makapasaylo kita sa tanan nga nakasala ka nato, apil na ang atong mga kaaway. Sama sa bibuhat ni Kristo ni nato. Iyang itahan ang iyang kaugalingon, aron lamang atong mabatunan ang kinabuhing tunay o madagayaon. Mga igsuon, mao ka na ang pagkinabuhi na may kumaon. Walay kaaway, mapasayloon sa uban, o magiyatagon sa kaugalingon. Tanawa, pag-usab ang atong matagusang at kinabuhi kung makita ba nato ini. Kaya kung dili, sama rako kita sa usa ka buhing patay nga wala masayon kung asa kita sama sa atong simbahan karon sa kalibutan gipalayo kita sa matuod nga kinabuhi pinaagi sa paghatag sa panangutan na atong kinahanglan aron makalimtan nato ang atong dakong responsibilidad sa paghigugma sa uban. Mga igsuon, dili na tumatagbaw ang dakong hawang diya sa atong kaugalingon, pinaagi sa mga butang ng kalibutana. Diin, hinuhan kita nga mahimo makasarili, sukwahin sa gitudlo ni Kristo. Mga igsuon, mahinungdanong dayon ang mensahe sa Ebanghelyo nga atong nadumog sa dili palang lugar. Ayaw kamong kabuol, saling kamo sa Diyos, o saling usab kanato. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak. O muadto ako aron pag-andam o dapit alang kanimo. Sa ato pa, ang tanan, kalumulukyo sa langit, o dili nini kalibutanan. Ang ayan lamang na magkinabuhi kita isip tinuod ng mga anak sa Diyos. Apan nagtuo ba kita na ikuna ang atong pagtuo lamang. Dili ba mapaglabuhon kayo kita ng Panginoon, Kristiyano ako? Kung saan man ato pagsunod kani Kristo, kung kita mismo wala magtuman sa iyang mga sugo kanato. Kung makaihon ba kita ang ayan ng mudawat sa luna nagiandam sa Ginoo alang kanato nga wala man kita magkasubay sa kinabuhi nga iyang gituyan. Si Kristo may padayon sa Ginoo. Ang dalan sa matutugan sa kinabuhi. Wala'y mga akto sa mga dili kung igsuon ang hatid sa Ebanghelyo dili alam sa namatay kay siya anaan naman sa tuwiran sa Ginoo. Dili alam sa kanatong tanan nga niya paningin kalibutan. Mamahimo ang takitang nagayan na muambit sa bangkiti sa Ginoo. Dili na nato kinahanglan pang paabuton nga moabot ang atong buhas. Matagdak na sa kinabuhi, mamahimo, mabulukon, o pagbungahon kung kita dahil
Kaya tinuod nga gugma makita man sa mga buhat. Nagsugod lamang kita, nagsunod lamang kita sa tubo ni Kristo o nagbuhat sa atong angayang buhat. Isip mga higugma anak sa Diyos.